Marika, O Diyos, Espiritu Santo, upunon mo sa kalayo sa imong ang mga kasing-kasing sa imo mga lakad, Ginoong Hesu Kristo, iparala ang imong Espiritu, ug magpug na sila, ug baguhon mo ang dagoy sa yuta, ug magpug na sila, ug baguhon mo ang dagoy sa Sa ngalan ng samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug ni Jesucristo nga atong Ginoo manaa kaninyo. Lausa. Mga igsoon, maghinursol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog niining Santos nga misa, nining pagsaulog sa Domingo sa Pentecostes, kun sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug ngadto sa atong inahan ang mahal nga Birhen Maria. Nining maong misa karon atong pangayoon sa Ginoong grasya nga matuhop kita kanunay sa Espiritu ni Kristo nga mao ang maghatag kanato ug magtultol kanato sa tanan nga makamatuoran nga ihatag sa Dios kanato. Kita ang tanan magdungan sa Pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan ug kaninyong mga igsoon na nakalapas sa dako iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao, Ginoong Diyos
makakakaw sa tanan. Nagasimba kami kahanin, nagapasalamat kami kanin, nagatay kami kanin, tungod sa imo himaya. Ginoong Hesu Kristo, putungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nakawatang sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nakalikod sa sa amahan, dawatan ang amuyo. Kay kalamang ang santo, sikaw ang Ginoo, ikaw lamang ang labing kalandumo. Sa Kristo, upang sa Espiritu Santo, iha sa himaya, sa Diyos Ama. Amen, amen, Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa makasing-kasing sa mga nagtuo kanimo. Kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kaayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga horos sa hangin. Ug milukop kini tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo, nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug misulti sa nagkalaing-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudeyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila,
Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa kapinulungan. Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponta Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hodeo ug mga dili Hodeo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hodeo ug may pipila kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan paniini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadalang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Ginoo, ipadalangin Espiritu, mubagwa ang naong sayuta. Daigang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadalangin Espiritu, magbaguha ang naong sayuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila, ug mobalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila, ug mabag-o nimo ang naong sayuta. Ginoo, ipadalangin Espiritu, magbaguha ang sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon, maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadalangin Espiritu, magbaguha ang naong sayuta. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Busa kinahanglan hibaluan ninyo
nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Jesus. Ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo, gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas, bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay labing hingpit, sa kalag-kalanong tamis, binating dinapit. Pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawad-an siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ug ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaw nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito ka gasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit ng kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaan kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi ina niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usap, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ko sa Amahan,
ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Ug kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, karong adlaw gisaulog sa ang dakong kapiestahan sa Pentecostes. Kung sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga tinun-an ni Kristo, uban ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Mao kini ang adlaw nga natawo ang simbahan. Ang mga tinun-an nga kaniadto mahadlokon, nagtago ug mga huyang sa pagtuo. Karong adlaw sa Pentecostes, nahimo silang maisugon nga mga saksi sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Sa Ebanghelyo karon miingon si Kristo, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Dili lang kini usa ka ordinaryong gasa, kundili mao kini ang espiritu sa gugma, espiritu sa kaisog, sa kalinaw ug sa kinabuhi nga Dios nun. Huna-una ang mga apostoles. Human sa kamatayon ni Kristo, mura sila nawad-an sa kadasig ug nawad-an sa paglaom. Nagtago sila sulod sa lawak, kay nahadlok man sila sa mga Hudiyo. Nalisang sila kay matud pa nila ang gidangatan ni Kristo mausab ang ilang pagadangatan. Apan sa diha nga gihatag ni Kristo ang Espiritu Santo ngadto kanila, nausab gilayon ang ilaha nga kinaiya. Pananglitan si San Pedro na kaniadto milimod na Jesus sa makatulo, mauna hinuon ang mitindog ug una, milakaw ug misangyaw sa atubangan sa dagang mga tao, na si Kristo tinuray gayud nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Mangutana tingali ta, unsa man di ay ang gasa nga gihatag ni Kristo kanila? Ang gasa nga gihatag ni Kristo kanila mao ang Espiritu Santo, ang mulig-on sa pagtuo sa katawhan sa Dios, ang muhatag og kaisog sa taluan nga mga tao, mahadlokon nga mga tao. Pinaagi sa Espiritu Santo, sila nagmaisugo na sa pagsangyaw sa maayong balita. Mga igsuon, daghan usab kita og mga seradong lawak sama sa mga apostoles kanay adto sa wa pa ihatag ni Kristo ang Espiritu Santo kanila. Lawak tingali sa kahadlok, lawak sa kasuko, lawak sa kasakit ug sa mga kasaypanan. Usahay kahadlok nga musulti sa tinuod, kahadlok sa pagpasaylo, mahadlok musalig pag-usab. Apan ang Pentecostes
nagpahinumdum kanato nga walay siradong kasing-kasing nga dili mabuksan, nga dili maablihan sa Espiritu Santo. Ang kalibutan karon nang hinahanglan dili lang sa mga bright nga mga tao, kundi mga tao nga puno sa Espiritu Santo. Daghan na kaayo ang kasaba sa social media, apan kulang ang tingog sa gugma o kamatuoran. Daghan og mga edukado nga mga tao, apan kulang sa kalumo o kaluoy. Mao nga ang Espiritu Santo gusto mo puyo sa atong kasing-kasing aron mahimo kitang instrumento sa kalinaw o gugma. Unsa man ang mga timailhan nga anaa ang Espiritu Santo sa usa ka tawo, kun ang tawo makamao og dali ra nga mo pasaylo, kun bisan kapoy mo padayon gihapon sa pag-alagad, kun bisan daghan ang problema makahatag gihapon siya og paglaom. Mao kana ang timaan nga anaa ang Espiritu Santo niya ng maong tawhana. Kung ang iyang presensya makapahilom sa kasuko ug makahatag og kalinaw. Mga igsoon, dili kinahanglang pari o madre na aron ka magamit sa Espiritu Santo. Pananglitan, ang usa ka inahan nga matinud-anon sa pagatiman sa iyang panimalay, gigamit na siya sa Espiritu Santo. Ang amahan nga maningkamot nga magmatinud-anon sa iyang trabaho, bisan lisod ang kinabuhi, gigamit kana siya sa Espiritu Santo. Ang batanon nga naglikay sa dautan ug nagpabiling matinumano ni Kristo, gigamit siya sa Espiritu Santo. Mga igsoon, usa ka dakong milagro sa Pentecostes mao ang nga bisan nakalain-lain ang ilang pinulungan niadtong mga nanambong sa tigom, nagkasinabot gyapon sila. Nagpasabot lang kini kay kun ang Espiritu Santo anaa kanato, ang pagkabahin-bahin mahimong panaghiusa, ang kasuko mahimong kalinaw, ang pagdumot mahimong gugma. Busa karong adlaw mga igsuon, nining atong pagsaulog sa Domingo sa Pentecostes, atong pangutan-on ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ginoo, unsang bahin sa akong kinabuhi nga gikinahanglan nako nga ablihan pinaagi sa Espiritu Santo. Tingali dugay na kang nasakitan, tingali gikapoy na ang imong kinabuhi, tingali nawad-an na ka og paglaom og kalipay sa pag-ampo. Ayaw kahadlok ang Espiritu Santo, dili kalayo nga mosunog aron muguba kanimo, kini kalayo nga mosiga aron mudala og kahayag sa atong kinabuhi. Sa katapusan mga igsuon, hinaot nga dili lang kita musaulog sa Pentecostes, kundi magkinabuhi kita isip mga tao nga napuno sa Espiritu Santo. Kaya ang tinuod nga Kristohanon, di lang maayo nga musimba, apan tao nga dunay kasing-kasing nga magiusab sa Espiritu Santo. Ug matag adlaw mga igsoon, hinaot nga ang atong mga pag-ampo, mag-ampo ta kanunay, Espiritu Santo, ablihi ang akong kasing-kasing, hatagi ko kaisog sa paghigugma, kusog sa pagpasaylo,
kainit sa pag-alagad sa Dios o sa akong isig katao. Amen. Manindog palihog. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, na makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkawanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Magambo kita sa Dios, aron ang iyang Espiritu mahimong buhi dinhi kanato o sa tibok simbahan. Muingon kita, Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang simbahan, mamaisugong musunod sa pagiya sa Espiritu Santo, samtang sundo niya ang mga timailhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu ni Kristo mudala ngadto sa kahiusahan kaninang tanan, nga mihangalan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran, sa kalibutan, diha sa panaggigalaay, ug sa matinod-anong pagtinabangay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga mabag-uhong Espiritu mulamdag sa hunahuna o mudasig sa kabubuto nila, nga wala na magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga magkahiusa ang atong kasing-kasing ug ang atong kalag, kita nga mamamati sa Espiritu nga nakigsulti ka nato ug diha sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo kay imong ipadala ang imong Espiritu. Nangayo kami kanimo, Ginoo. Hatagi kami sa iyang kusog ug sa iyang kaalam, aron panahon sa mga pagsulay ug mga pagtiantal, musaksi kami sa imong kamatuoran ug sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakripisyo nga gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamo, alam sa pagkakapaghimaya sa iyang nalan, alam usap sa itong kapusalanan, o sa tibuok niyang santos na simba. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo, sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo nining sakripisyo, o magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amor ng kipaya nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay o makagahom sa tanan, ang ngayong matarong gayud, na magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, o nga magaday kami magapasidungog kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga mga sinagop. Pinagi sa pagpakikambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak, ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong Espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios, ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, maiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa, taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, guban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom, puno ang langit at lupa, sa iyong himaya, Hosanna sa kaitaasan. Diyay ko nang nag-aaming sa ngalan sa Ginoo. Hosanna sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon,
mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik na. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Namdami Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanan nga mga pari, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawmon nga mabanaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, ba ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, uban ni Senyor San Roque, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga imayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagaumaman, diha sa gayo sa Espiritu Santo, andanang dumugog imaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamo,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among mananubos. Kay imo ang ginalian magkahihaya bato sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Kalinaw sa Ipakita ta ang pag-inigsunay. Panagdahit, manaa. Kinimawang kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo makamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay din ikanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Kung magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kalawasang tunay. Kiniyamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod sa makadiyo. Mga pasalamat, salamat sa atong choir, our altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherettes, sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Mapasalamaton usab kita sa atong sponsor sa altar decoration nga si Mrs. Delia Gorgod. Mga pahibalo gikan sa atong mga Padre Cura. Una, kabahin sa culmination sa summer catechesis,
Mao ang paghatag og pahalipay nga mga school supplies sa mga kabataan. Tungod niini, ang atong parokya nakinahanglan og mga donors sa school supplies. Alang ni adtong buot motabang in cash or in kind. Palihog doola ang atong opisina sa parokya. Ikaduha, gidapit ang tanan sa pagtambong sa culmination sa Flores de Mayo karong Mayo 30, 2026, adlawng Sabado. Magsugod ang kalihukan sa alas 2:30 sa hapon ug tapuson kini pinaagi sa Santos nga misa sa alas 5 sa hapon ug isunod dayon ang prosesyon. Sa katapusan, sa tinguha nga mapalambo ang kahapsay ug kalinaw sa palibot sa simbahan, temporaryo kitang gitabangan karon sa Mitcom sa paghanay sa mga sakyanan nga mosulod ug magawas sa atong parking areas. Ato untang patalinghugan ang ilang pagpasayon. Nang hinaot kami sa inyong pagsabot ug kooperasyon. Daghang salamat ug manindog para sa katapusang panalangin. Ang Ginoo mana kaninyo. Prenams. Inalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.